sa Santo Papa Benedicto XVI nga ang 2012 tuig sa pagtuo o Puerta Fide busa apil sa pagtuon alang sa kalambuan sa imong pagtuo. Uban ni Socrates Fernandez, ang banggiitang Catholic Faith Defender o manlalaban o magtitinaw sa pagtuo. Pitsa, Marso 31, 2012, oras alas 9 sa buntag ngadto sa alas 3 sa hapon. Lugar, Holy Cross Gymnasium, Santa Ana Avenue, Davao City. Mapalit ang ticket sa Paulines Media Center, Bolton Street, Davao City. Telephone 221-4149. Mga igsuon, kining santos nga misa, hatod kanino sa Paulines, sa Dreamvet Groups Philippines Incorporated, og ning maong istasyon, DXAM. Halad alang sa santos nga misa. Tawata o balaang Trinidad kini sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Hesukristo uban ni Hesukristo, diha ni Hesukristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Pasiuna, ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. Tema, kadaugan sa krus. Ang atong ebanghelyo karon gitawag kini ni San Pablo nga ebanghelyo sa krus. Tungod kay ang punting niini mauman ang krus nga diin gipadayag ang atong kaluwasan. Niining pagsaulog nato sa ikaupat nga Domingo sa Kwaresma, adunay tulo ka mga punto nga angay natong hinumduman. Una, ang Ginoo may unang nahigugma kanato. Ikaduha, may gusto sa Dios nga ang tanan mamahimong balaang katawhan. Ikatulo, naghagit kanato sa pagkamatinud-anong sumusunod diha sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Ang pangutana mao kini: andam ba akong mabiya sa akong kagulingong kabubuton aron ako magmatinud-anong musunod ni Kristo? Ang mangulo sa santos nga misa mao si Reverendo Padre Richie Gamaya, direktor sa Apostolado Komunikasyon ning siyudad sa Davao, inabagan sa pag-awit sa Paulines Friends. Palihog manindog. Sa dalan ang dalan
sa pagpupong o pagpasay, sa pagpadaya sa matuod, kung angay ug among katungod. Tuni kami, sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsuon atong dawaton sa makausapa ang pulong ug lawas ug dugo sa atong Ginoo sulod ni ining santos nga misa. Aron mahimo kitang angayan sa pagdawat kaniya, atong dawaton ang atong pagkamakasasala ug mangay kita sa iyang kaluoy ug pasaylo. Kitang tanan nagakumpisar sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas sa dako uyamon sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angayang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nga ngamuyo ako kang Santa Maria kanunay Birhen, sa tanang mga anghel o mga santos, ug kaninyo mga igsuon aron niya iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, pinaagi sa imong pulong, sa katingalahang paagi imong gipabalik ang tao nga naha kanimo. Itugot nga kami, ang lungsod nga Kristiyanos, makadangat pagdali sa taliabot nga piyesta, uban ang madasigong debosyon ug buhing pagtuo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang unang pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa Kronikas, Kapitulo 36 tudling 14 ngadto sa 17 ug 19 ngadto sa 23. Ang mga pangu sa Huda, mga pari ug ang katawhan misamot pagkamasupilon. Gisunod nila ang tanang sa lawayong buhat sa kanasuran ug gihugaw-hugawan nila ang templo sa Ginoo nga gibalaan niya dito sa Jerusalem. Ang Ginoo, ang Dios sa ilang mga katiguangan, nagsigig pahimangno kanila pinaagi sa iyang mga alagad. Kay nahingawa man siya sa iyang katawhan ug sa iyang templo. Apan nagpadayon sila pagbugal-bugal sa mga alagad sa Dios. Gitamay nila ang iyang mga puong ug gibugal-bugalan ang iyang mga propeta. Ug dili na kini mapuy-puy, busa nasuko ang Ginoo sa iyang katawhan.
Busa ang hari sa Babylonia giaghat sa Ginoo sa pagsuong kanila o gipamatay sa mga taga Babylonia ang ilang mga batanong anak, pinaagi sa gubat dito sa templo sa Ginoo. Wa niya sila kaluy batanon og tiguwang. Gitugyan niya silang tanan ngadto sa hari sa Babylonia. Gisunog nila ang templo o gigunob ang kota sa Jerusalem o gisunog ang mga palasyo o giguba ang mga mahalong kagamitan. Gibihag sa hari ngadto sa Babylonia kadtong wa mamatay sa gubat o gihimo sila nga sulugoon niya ug sa iyang mga anak hangtod na ilog sa Persya ang iyang gingharian. Nahitabo kini aron matuman ang pong sa Ginoo pinaagi kang Jeremias hangtod nga ang yuta makapahimo sa mga tuig nga ipapahuway. Sa panahon nga gipamihag ang katawhan sa Huda, nakakapahulay ang yuta sud sa kapituan ka tuig suma sa gitagna ni propeta Jeremias. Sa unang tuig ni Ciro, hari sa Persya, natuman ang pong sa Ginoo pinaagi kang Jeremias. Gidasig sa Ginoo si Ciro sa paghimo niining kasuguan sa tibuok niyang gingharian. Nag-ingon si Ciro, "Ang Ginoo ang Diyos sa langit naghatag kanako sa tanang gingharian sa kalibutan ug gisugo niya ako pagtukod og usa ka templo alang kaniya dito sa Jerusalem nga sakop sa Huda. Bisag kinsa sa iyang katawhan makahimo pagpauli sa Huda ug mag-uban kaniya ang Ginoo." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing ikalimtan ko ikaw. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing ikalimtan ko ikaw. Sa dapin sa mga suba sa Babylonia, nagalingkod kami og nagahilak sa among paghinumdum sa Sion. Dito sa mga kahoy ni atong yutaa, gisabong namo ang among mga alpa. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing ikalimtan ko ikaw. Bisa na mga mananakop ka namo naghangyo nga bungato namo, ang mga titik sa among mga awit ug ang among mamimihag nag-awag ka namo nga magdipay. Awiti kami sa mga awit sa Sion. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing ikalimtan ko ikaw. Unsaon man among pag-awit sa usa ka awit sa Ginoo, diya sa yuta sa mga langyaw. Kung ikalimtan ko ikaw o Jerusalem, ikalimtan unta ang akong tuong kamot. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing ikalimtan
kalimtan ko ikaw. Utapot unta nga kung dila sa akong alingagngag, kung mahikalimot ako kanimo, kung dili ko palabihon ang Jerusalem, labaw sa akong kalipay. Dili unta makasuki ang akong dila, kuno galing ikalimtan ko ikaw. Dili unta makasuki ang akong dila, kuno galing ikalimtan ko ikaw. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso, uluhan 2, tudling 4 ngadto sa 10. Apan hilabihan kadako ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato, nga sa bisan pagani nga patay pa kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan, gibanaw kini niya uban kang Kristo. Naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios, ug sa atong pagkaiusa kang Kristo Jesus, gibanhaw kita niya uban kang Kristo, aron maghari kita uban kaniya didto sa kalangitan. Gibuhat kita niya aron pagpakita alang sa maabot ng mga panahon sa nanghingapin niyang grasya diha sa gugma nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat, kundili gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini, sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Kita mga binuhat sa Dios, ug gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus, aron magbuhat kitag maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pulong mo, O Ginoo, magligon unta sa among pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Mayaw ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon kang Nicodemo, ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tawo kinahanglan iisa usab kun ang tanan nga motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nga ni sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili mutuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. Ug kini mao ang silot. Ang kahayag miani sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kaysa kahayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. Ug ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag, ug dili mo duol niini kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran, moduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios.
mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Tingali dunay uban nato usa ka adlaw makapangutana ngano kaha kung magtan-aw ta sa krus ang mga kamot ug bukto ni Kristo gadupaman, ngano kaha nga ang iyahang mga bukto ug kamot gikatagman sa iyang mga kiliran ug wala gyud siya magkumkum sa iyang kaugalingon kung dili iyang gibukhad ang iyang kaugalingon atubangan sa katawhan kung magtan-aw kita sa krus. Mga igsuon, dako kaayo nga timailhan nga si Kristo andam gayud di ay nga modawat kanato. Si Kristo nga nagpakamatay ug nabanhaw alang kanato, wa gyud mo salikway bisan pa man sa atong kasalanan. Gani atong nadunggan dinhi sa unang pagbasa nga ang mga tao sa kagahi nilag ulo nagpadayon sa ilang daotang binuhatan ug gisunod nila ang tanang salawayong buhat sa kanasuran ug gihugaw-hugawan nila ang templo. Apan kining maong daotang buhat sa mga tao tungod sa pagdawat sa Ginoo, tungod sa naghingapin niyang paghigugma nga atong nadungog sa ebanghelyo nga iya ganing gipadala ang iyang bugtong anak sa kalibutan dili aron pagsilot kung dili aron pagluwas niini. Iyang gihatag iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili silutan, apan kadtong motuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Ug nga kining maong kaluwasan gibatbat diha sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso nga ang kaluwasan dili inyong buhat kundi dili gasa sa Dios. Gasa sa Dios busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot, kung dili gasa kini gikan sa Dios. So kung magtanaw kita sa krus, mga igsuon, ang mga bukton, mga kamot ni Kristo iyang gibukhad kay ang iyang kaugalingon iyang gihatag, iyang gitahan ug kita andam niyang dawaton magkinaunsa man kita. Pero ang pangutana siguro mga igsuon, kung kita andam papunta nga modawat kaniya, andam papunta nga muhatag sa atong kaugalingon, isip gasa nga to kaniya kay siya naghatag man sa iyang kaugalingon. Mga igsuon, niining panahon sa Kwaresma, daghan kaayo nga mga buhato nato sama sa istasyon sa krus, sama sa pag-apil nato sa Semana Santa nga mga kalihukan, sa pag-ampo diha atubangan sa mga hulagway ni Kristo. Pero kining tanan atong gihimo tungod kay nagpadayag kini nga kita unta andam nga modawat magpaubos sa atong kaugalingon sama nga si Kristo mianhi usab alang kanato aron dawaton nato siya. Pero ang pangutana, andam bagyud ta nga sama ni Kristo mo padayag pod, mo gahin pod sa atong mga bukton ug mga kamot aron pagdawat kaniya ug sa atong kaugalingon. Doon na ba'y mga higayon, labi nining panahon sa Kwaresma, nga kita tinuod gyud nga maghinulsol, tinuod gyud nga magbag-o, tinuod gyud nga modawat sa kaugalingon. Doon ay ubang mga tao nga maglisod paghihapon hangtod karon sa pagbalik sa Dios. Maglisod paghihapon hangtod karon sa pagdawat kaniya tungod kay kita puno sa garbo, puno sa kahakog, puno usahay sa kaugalingon lang nga katagbawan. Mao na nga ang uban dapiton gani sa pagsimba, moingon lamang kita, unya na ko mosimba panahon sa Biyernes Santo. Kay Biyernes Santo ra gyud ko mosimba. Unya wa ra ba gyud tay misa panahon sa Biyernes Santo. Wala ra ba gyud tay kasaulugan sa misa panahon ni anang adlaw, pero sa usa ka tuig usay mao ra gina iyang isimba. Doon mga tao nga sa mga programa sa parokya karon kanunay tang giawhag sa paghinulsol, sa pagbag-o, sa pagduol sa kumpisal. Pero bisag nagsakit na, bisag nagtinga na usahay, moingon ra gihapon, wa man koy sala pader. Nganong mangumpisal man ko, nganong muduol man ko sa simbahan nga wa man koy sala. Siguro mga igsuon, mahinumdum ta nga bisan pa sukad na sukad sa sinugdan, mao kindakong tentasyon sa tao nga dili kita modawat sa kaugalingon, dili kita modawat nga kita nagkinahanglan ni Kristo, dili kita modawat nga
kita nakasala. Mao gani nga sa dihang nakasala ang unang tao, miingon si Eva, miingon si Adan, kadto manggong babae nga imong gihatag kanako. Pag gihapon siya modawat nga siya nakasala, ang babae miingon pod kadto manggong bitin nga nagtintal kanako, dili gyud ta usahay makadawat kung kinsa kita. Mao gani nga ang krus ni Kristo nagpahinumdom nato nga dili unta kita magpanuko, dili unta kita magduha-duha, kay andam ang iyang mga bukton, ang iyang mga kamot sa pagdawat kanato. Apan usahay tungod sa garbo, usahay tungod sa kaugalingon nato nga katagbawan, makalimot gihapon kita sa Ginoo. Usahay sa atong kaugalingon lamang nga mga buhat tungod kay nalingaw kita, makasulti kita ug dili mao. Mao na nga gipahimangnuan gani kita dinhi sa atong Salmo Responsorio, dili unta makasulti ang akong dila kung ugaling hikalimtan ko ikaw. Apan sa makadaghan makalimot kita sa Dios, sa makadaghan makalimot kita nga kita iyang gidawat, nga kita iyang gipangga. Mao na nga dili unta kita magtago sa kangit-ngit kung dili mo gawas kita sa kahayag, mudawat kita, muangkon kita ug unsa ug kinsa kita. Tungod kay ang Dios kanunay man nga magmadawaton ug dili gyud mo salikway kanato. Dito sa pag-apil nako sa usa ka seminar sa Cebu tong miaging bulan sa Pebrero, usa sa mga mipaambit miingon nga pagkalisod gyud usahay kining tawo nga mudawat sa iyang kaugalingon. Mga usahay maglisod kitag pagdawat sa Ginoo kay di kita makadawat sa atong kaugalingon. Ang iyang kasinatian mao kuno kini, sila kay ang iyang trabaho magsuroy-suroy man sa lain-laing dapit tungod sa iyang trabaho, unya doon na siya'y alalay dito daw sa Iligan, kay ang paborito niya mao maning pagkaon og kanang putumaya. Unya ang putumaya parisan og tsokolate, ang tsokolate parisan pud og mangga. Kanang tulo paris man na, sulay ninyo haskang lamia, no, ayo lagsilihi, no, kay muinit ang imong dila. So nangaog kuno sila og putumaya, nangaog mangga. Kanya usa ka amigo siguro kay giuhaw na pagkaon niya og kining putumaya, ni diretso maghigop sa tsokolate. Unya kining tsokolate usahay wa mo guta kabalo nga init, no, nya nakabantay ang iyahang, nakabantay siya nga mitulo man ang luha sa iyahang higala. Mo tumiingon siya, Brad, naon sa mga Brad nga mitulo man imong luha? Abi ninyo sa itubag sa iyahang higala. Niingon siya nga, Brad, nakahinumdum magugko na luoy magugko nga namatay ang tatay sa atong igsuon. Nakahinumdum ko siyang tatay mo nang mihila ko. Pero di ay ito ang hinungdan nga napaso na di iyang dila sa tsokolate. Mao lang ang iyang gipasangil nga nakahinumdum siya nga namatay ang tatay sa ilang silingan. Usahay maglisod gyud ta pagdawat. Usahay dili ta makadawat bisan sa atong kaugalingon tungod kay maulaw kuno kita. Mao bitaw ni nga panahon sa Kwaresma, dili unta kitang maulaw, dili unta kita magduha-duha, dili unta kita magpanuko nga mo gakos sa atong Ginoo, kansang mga bukton, kansang mga kamot nagpaabot kanato. Busa mga igsuon, nining ikaupat nga Domingo sa panahon sa Kwaresma, atong bukhon pag-usab ang atong mga mata. Sa matag higayon nga kita mo tan-aw sa krus, hinumduman nato nga ang kamot sa Ginoo nagmadawaton kanato, busa muduol kita kaniya. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuwa ko sa Dios ang Amahan na makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuwa ko kang Jesucristo, ang iyang butong anak atong Ginoo. Gibanampon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Nagantos siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug bilubong. Miadto siya sa nangamatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya, misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan. Mubalik siya ron sa paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santo sa Katoliko nga simbahan,
sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Inubanan sa dakong pagsalig ug pagtuo, magampo kita ngadto sa tong amahan nga mipadala sa iyang bugtong anak tungod sa iyang dakong gugma kanato. Sa matag pangamuyo, moingon kita, Dios sa gugma, dungga kami. Diyos sa gugma, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo o kaparian nga sa kanunay mapuy-an nila ang hiyas sa pagkamahigugmaon, ilabi na sa ilang pagpakaylap sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma, Dungga kami. Alang sa nagduma sa atong panggamhanan, mahimamat unta nila ang mahigugmaong Dios diha sa ilang pag-alagad og pagmugna og mga proyekto nga maoy makapalambo sa atong nasod. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa Sabog gugma, naman ang dungga kami. Alang sa mga taong nag-anto sa kawadon, biktima sa pagpanlupig og inhustisya, makaplagan unta nila ang mahigugmaong Dios diha sa mga tawo nga misuporta kanila. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma, dungga kami. Alang sa atong parokya o gagmayng Kristohanong katilingban, makanunayon unta kining musubay sa mga kalagdaan sa kinatibuk ang simbahan, ilabi na sa pag-umol sa Kristohanong pagtuo ngadto sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma, dungga kami. Alang kanatong tanan, mapaambit unta nato ang mensahe sa mahigugmaong Dios ngadto sa atong matag pamilya, silingan ug mga kasikbit nga katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Diyos sa gugma, dungga kami. Amahan sa gugma, malaumon kami nga imong dunggon ug hatagan ug katumanan ang among mga pangamuyo, pinaagi sa imong bugtong anak, among Ginoo ug manluluwas. Amen. Palihog gawan ka Ginoo, kimanga ka sa mapan o Ginoo, mga bunga sa among mga bunga sa among katanuman. Mga igsoon pagampo kamo, aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa mga kamot, alang sa pagdayeg paghinaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapusdanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, nagahalad kami nga malipayon sa mga gasa sa tunhay nga kaluwasan. Nagampo kami nga kiniunta sa kanunay among pasidunggan ug imong himuon nga magpulos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mananaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay umatarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya pinaagi sa misteryo sa iyang pagkatao, midala sa katawhan nga naglakaw sa kangitngit ngadto sa kahayag sa pagtuo, o pinaagi sa bunyag sa tubig, midawat kanilang nga tawo nga ulipon sa salang panulundon ngadto sa pagkaanak nga sinagop. Tungod niini, ang mga langit ug yuta nagsimba ug nag-awit kanimo og bag-ong awit, ug kami uban sa tanang mga anghel nagsangyaw sa walay hunong nga pag-ingon. Santos nga Ginoo, Dios sa kadahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya.
ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kalitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, lipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik sa katapusang adlaw. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Benedicto among Papa, ni Fernando among obispo ug tanang mga obispo ug kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaduoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon mangayo kita sa pasaylo sa Amahan ug nga dad-on unta kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan namo nga anaa sa mga langit, ang daygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalaro namo sa matagal
nagapasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Jesucristo among manunubos. Kay inuman ang ginagiran, ang gahumog ang himaya, ang bot sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita tang timaan sa atong panag-igsoonay. Sa Diyos, panagawag tang sa mga sala, sa kalibutan, kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawag kang sa mga sala, sa kalibutan, kaluy kami, kaluy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawag ka sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini sa Jesucristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dila ko ang Ginoo, kalawat ang kalawat kanimo. Apan Apan pamulong lamang mamayo ako. Samtang nagpakalawat ang pari, alang ni adtong dili makakalawat karon, uban ni ako ning maong pagampo. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ikaw sa santos nga sakramento sa altar. Gihugugma ko ikaw labaw sa nga tanan, ug kay dili man ako makakakalawat karon sa imong santos nga lawas ug dugo. Hinaot paunta nga moari ka sa akong kasing-kasing, sa espiritual nga paagi, ug ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo, hinunua sa gupa kami hangtod sa kahangturan. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton. Makagagahom ug tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon alang sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming naghangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton.
Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, imong gihayagan ang tanang tao nga nahimugso ni ining kalibutan. Hayagi ang among kasing-kasing sa lamdag sa imong grasya, aron makahuna-huna kami kanunay sa mga angayan ug makapahimuot sa imong kahalangdon ug sa tinuoray makahigugma kami kanimo. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangsa kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahong nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, panglakaw kamo uban sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Una, tumanon na ang mga danggo, ang pag-abuhat ko lang dadan sa Ginoo. Panahon na pag-unta ang kinabuhi sa kaisunan, ang pagkamulong pagbati. Ayaw musiki ang panahon, kay ang matatak na bulawanon, paningkamutan na ang paglakaw sa kakaroon. Mga igsuon, hangtod sa sunod Sabado, ning samang oras o istasyon, ihatod kaninyo ang Santos nga Misa sa Paulines o Dreamvit Groups Philippines Incorporated. Daghang salamat.